Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon ano sa kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langit kong lamdag sa kinabuhi. Kinasing-kasing ang among pagdapit kaninyo o sa pagpanghinaot unta nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang nini makamatoran nga among igapagpadangat kaninyo agitulo ni Master kanamo paden sa ang among mga pagtudlo di kanyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura karon ang atong pagpahinumdum sa padayon nga ang atong konferensya o katiguman sulod sa usa ka tuig dili nato pagkalimtan. Agosto 19 o ang Desyembre 29 o ang Marso 10. Among gipanghinaot ang mga kaigsunan sa pagtagad nini o dili pud nato kalimtan atong binulan nga mga paghatag para sa palas reconstruction. O kumusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilaing mga dapit, labi na sa mga chapter presidents. Diin, sila nagpahigayon usab sa ilang pag-angkon sa radio station para maipahigayon kining maong programa. O labi na sa PBCM compound nga nagpataliw karon, salamat sa inyong makanunayong pagsuporta, labi na sa presidente sa Women's, Madam Gaga, sa pagpahigayon usab nini. O sa atong mga kaigsunan nga nagapatayog karon labi na diri dapit sa Tagaluan, Misamis Oriental kang Brother Jerry Edkila. Kumusta kanimo, Brother? Og labi na usab diya sa dapit sa lingating Baongon Bukidnon kang Brother Tinoy Palapar. O sa mga parte sa dapit utob sa umabot dinhi sa Mindanao o ngadto sa Bisaya usab. Og din tungura karon magapailapang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatulinghog dinhi sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Og mabati usab unyang alas 5 sa hapon ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao, dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR, dinhi sa Rail Radio, dinhi sa Surigao City, dinhi sa Butuan City sa radyo natin, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa usab sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Pilipino, mga kaigsunan. Dinhi usab sa radyo natin, dinhi sa Manolo Fortes, dinhi usab sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR,
dinhi sa Dipolog City sa RMN DixDR o dinhi usab sa RPN Dixkidi Dipolog o dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM-FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Villanueva sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Y Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio o dinhi sa Hingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Ang among mga pagpangamusta sa tanan nga nagasunod ay labi na sa mga kaigsunan ganiya sa tilipong bansa sa Amerika sa mga Amakiton, ang Juanito and Justina Amakiton Jeremias family from Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Miguel Jeremias, Juanito Jeremias Jr., Julayla Jeremias Harrison, Alegriano Jeremias, Charminia Jeremias, Rever Lilita Jeremias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ato sab gitimbaya ang atong igsoon nga nagyapon sa Amerika sa Oklahoma, United States of America ni Sister Richelle Barbosa Samoramos Graham and to your family. Salamat sa inyong mga pagsunod usab. Sa tanan nga nagapatalingog ug nagasunod nining among programa kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O niyatong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining atong panahon karon, Badron, taliwala sa nakapakadaghan nga kontra lugar kiwali sa doktrina, ang ato anar gid ta sa paghatag o paglig-on sa pagbarog sa atong mga kaigsunan. O kining atong ngalan sa PBCM dili kini gyud mao ngalan sa sinugdan, Badron, kay PBMS ni sa sinugdanan, Philippine Benevolent Missionary Society Incorporated, pero niabot ang panahon nga nabalhin sa PBCM. Pero kining PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionary usa kini ka pahayag sa membro sa atong kauban sa pagtuo nga motubag sa pangalan Pacomio Pasayon nga iyang nakita kini tungod sa pagpasidaan ni Master. Mao nga dili nato ipasikad kay natingala ta ining Pedro Sobailo nga kaubang ministro mibulag kay nagtukod og iyang pagtulunan nga SLGC, Council of the Living God Church, nga siya ay founder niya na. Diha nato ipasukad, Bradron, tungod kay doon na may og mahimo niya nga membro niya na, adunay iyang ihatag nga Certificate of Life Membership o niya. Diha makita nato nga mauna na ang pagtulunan daw nga luwason sa Ginoo sa ato pa ang pagtulon ang PBCM din iyang gibiyaan kay kinabuang siya pagpatuo mauna hinon ang maoy nagdag kaluwasan, Bradon. Hain ang prueba nini. Okay, Reb, niyatay leaflets nila, laminated ni leaflets nila, no? Mo ni siya ang issue nila, Reb, sa mga i-issue ni Pedroso sa makabig niya or mamimbro niya diya sa iyang pagtulunan. Gitawag kini og Certificate of Life Membership. Ako lang basahon kini para nga mahibalo ang mga naminaw, Reverend. Og asa pod ang iyang headquarter. Tinuod ka na. So, usa kini nga gi-surrender kay usa sa chapter president nga mao si Alfredo Quiapo. Atong i-mention ang pangalan, di lang ikalain, ay dili man ni pagpangatake sa imong personal. Kay mao man ni ang imong gi-surrender kang Reverend, gikan kang Pedroso. Timailhan nga ang atong gipakita lang lugar, Pedron, para mahayagan tong uban nga wala pa mahabalik o katong ubang nga naghuna-huna nga magpamimbro niya na nga
dili day kana mao ang pagtulunan kay panglipat-lipat ning iyang doktrina, pagpangawat pa sa pagtulon ang PBCM sa mga doktrina nini. Tinood ko na, ugaron sa pagpalig-on niya na, nga kining gibuhat ni Pedroso, mao'y pagpangawat sa doktrina sa PBCM, basahon ako red, kining gitawag Seal of the Living God Church, SLGC Incorporated, SIC registered or Securities and Exchange Commission, registered number CN 200428566, Calawag, Balingasag, Misamis Oriental, Central Office of the Orient, Hilltop Training Center. To all warm these presents may come greetings signed by Alfredo Quiapo. This is to certify that Alfredo Quiapo Sr. with ID number 05B38, book number 18, page number 860 has known the life-giving gospel and doctrines of the Holy Spirit. John chapter 4 verse 23 and 24, 1 Peter chapter 1 verse 12, has received the soul-saving sacraments and has become a true accredited bona fide member of the Seal of the Living God Church, SLGC Incorporated, the only church the Lord will save. Revelation chapter 2 verse 2, chapter 7 verse 2 and 3, Revelation chapter 9 verse 3 and 4. The sealed 144,000 servants of God and the people be made fellow heirs, Galatians chapter 4 verse 7, and partakers of the promises, Ephesians chapter 1 verse 13, Ephesians chapter 6 verse 17, Hebrews chapter 10 verse 15 and 16, 2 Timothy chapter 2 verse 19, Jude chapter 1 verse 20, which was organized and registered in the Securities and Exchange Commissions, Romans chapter 13 verse 1 of the Republic of the Philippines on July 30, 2004, with the certificate of registration number CN 200428566, John chapter 16 verse 13, Romans chapter 7 verse 6, Romans chapter 10 verse 2, 1 Peter chapter 1 verse 20 and 21. Therefore, he is hereby awarded the certificate of life membership. Given this 3rd day of December 2020 at the Central Office of the Orient, Hilltop Training Center, Calawag, Balingasag, Misamis Oriental, Mindanao, Philippines. Signed by Most Reverend Monsignor Pedroso Sibaylo, Supreme Bishop, President, and Founder. So, mao niya ang ilang leaflets, Reverend, no, sa gitawag Seal of the Living God Church Certificate of Life Membership. Na dinig gibutang na yung mga teksto po gipamutang niya ni ang John chapter 4 verse 23 and 24, 1 Peter chapter 1 verse 12. Unya gingon nga kini lugar ang mamimbro niya gingon has received the soul-saving sacraments and has become a true accredited bona fide member of the Seal of the Living God Church, SLGC Incorporated. Iya din gingon the only church the Lord will save. So kining SLGC nga gitukod ni Pedroso Baylo, mao kuno ni ang simbahan nga pagalawason sa Ginoo. Unya kalakip sa mga teksto nga gipangbutang ni Reverend nga atong gingong gikawat kay teksto mo ni sa atong doktrina sa BBCM kining 2 Timothy chapter 2 verse 19 ug ang Ephesians chapter 1 verse 13. O sa lugar kana sa mga sitas, no? Unya kano saan na tukod bradron ni kining SLGC nga the only church nga the Lord will save. Okay, natukod kini og narehistro sa Securities and Exchange Commission, Reverend, sa dinhi sa Pilipinas, Republic of the Philippines niadtong July 30, 2004. So ang atong magtutudlo na ipahulay siya September 26, 2004. So prior pa di no sa pagpahulay sa magtutudlo, Reverend, mga almost 2 months nagparehistro na dahil kining kanhi ministro sa BBCM Pedroso Baylo pundok nga Seal of the Living God Church. Na karon atong susihon ang iyang mga katarungan sa uban pa niya nga leaflet, Brad Ronnie, nga sa pagkatinuod lang ang ato ngalan sa pundok nga PBCM ang matag litra niya na adunay kahulugan sa matag litra. Ang P nagrepresent sa Philippine, ang B nagrepresent sa benevolent, ang C nagrepresent sa Christian, ang M naman nagrepresent sa missionary or missionaries, kay plural man lugar og daghana. Na ang nahitabo
iyang gipakita nga dili di ay kuno ni mao'y matuod nga ngalan kay kini daw ngalan na niya na hinuon Badroni sa ilang apelyido tanan gikan sa middle name sa iyang papa og middle name sa iyang mama. Unsay kamatuoran Badron nga hilabihan gyud niyang pagpangawat nini ngalan nga PBCM kay nahimo namang ngalan niya Badron sa pamilya nila. Okay, Reb, niyang prueba basahon Japon na to sa laminated Japon nga leaflets. Sa atubangan doon ay mga hulagway, no? Doon ay silyo. Atong Pakita. Engineer, Badron, pwede ba ni pakita? Okay. Na? Kita ninyo sa likod nga bahin, Reverend, basahon na to. Kaya na din ang mga asoy nga gihimo. ang punto lang, no? Punto lang, mga asoy ni Pedroso Bailo nga kining PBCM nga sa imo nang gi-define, Philippine Benevolent Christian Missionaries, matud pa kung si Pedroso mo asoy dili kuno kini mao ang matuod. Ya basahon na to. Ug ang nagkupot sa timbre nga gitigmo-tigmo agokoy ugma na iasoy mao ang gisaad ni Divine Master nga nag-ingon siya moabot ang panahon nga ako ipabarog ang tinuod nga PBCM. Kinsa ba ang kining tinuod nga PBCM nga iyang ipabarog mao kini. So muning gibuhat niya nga asoy Reverendo nga nag-ingon daw si Master nga moabot daw ang panahon nga ipabarog daw ang tinuod nga PBCM. Mo-post kita ganyan, Badron. Okay. Sa iyang gipakita nga pahayag, Badron, nga nam kuno'y ebanghelyo ni Master nga tigmo-tigmo agokoy og maara kita mag-asoy. Ang maiasoy daw sa ugma nga panahon mao na ang iyang kapanahonan kay kana day kunong tigmo-tigmo agukoy ug maara kita mag-asoy ipabarog daw ni Master sumala sa imong gibasa Badron ang tinuod nga PBCM, di ba? Mao ni iyang sumala sa atong nabasa sa iyang giasoy. Nakaron sa iyang pag-asoy nga mutindog o ipabarog ang tinuod nga PBCM. Unsa daw kuno nang PBCM ang kahulugan ba sa matag litra na Philippine Benevolent Christian Missionary, Badron? Kung si Pedroso na moaso Reverend, dili na mao ang definition sa PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionaries kay para niya dili man daw ni matuod kay nag-ibanghilyo man daw si Master nga maabot ang panahon nga ipabarog ang tinuod nga PBCM. Hain niya ni gipahaom ning tinuod nga PBCM. Ato ipadayon din niyo sa giingon ining leaflets. Dayon ang gisaad unsa bang titulo sa nagsaad. Na dayon ang PBCM sa niining maong leaflets pero gitagaag definition. Unsa man ang definition gibutang niya sa PBCM. Ang P gihimo niya revealing nga iyang pangalan Pedroso. Unya ang B gibutang niya nga Bailo, mamo ni ang iyang family name Bailo. Unya ang C kabaktulan, iyan ang middle name. Unya ang E mabilin. So gi-combine ang PBCM sa upat ka identity, upat ka pangalan. Pedroso Bailo kabaktulan mabilin. Unya gibuhatan rin niya og istorya, asoy-asoy po rin ning iyang gihimo dinhi sa hubad niya sa matuod daw nga PBCM. Matod pa niya tao di ay kining gisaad ni Master nga ipabarog. Kanus kini mo barog pagkatapos sa buluhaton sa nagsaad nga matod pa buluhaton sa nagsaad mo barog. So mao ning iyang mga paghubad na Reverendo nga ang PBCM daw matod pa ni Pedroso Bailo tao di ay kini ang katumanan kay matod pa man kuno sa ebanghelyo ni Master sumala siyang aso gipabarog kuno ni Master ang tinuod nga PBCM niya ang tinuod nga PBCM tao. Asa natuman ang PBCM nga tinuod kuno nga tao naa sa Pedroso Bailo kabaktulan mabilin. So family circle kay upat naman ni kapangalan ang nabutang dinhi sa PBCM. O di tan-aw na to mga kaigsunan, nawala na ang PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionary. Kay nahimo naman hinoon nga ngalan niya Pedroso Bailo kabaktulan mabilin. Kanang mabilin apelyido na nga middle name sa iyang papa. Na kung sa proper gyud unta Badron, mahimo ba nga maulahi na hinon ang middle name niya nga kabaktulan Badron kay ang iyang apelyido Bailo man. Dili pwede Reverend sa proper gyud nga pag-identity sa usa ka tawo kinahanglan ang middle name gina kay tunga gitawag middle. Ang middle name ni Pedroso kabaktulan kay mao man ang apelyido sa iyang mother. Unya kanang Bailo mo gina ang iyang family name, surname or last name niya kay mao man ang apelyido sa iyang amahan. Unya ang nahitabo Reverend nagkarambol na kay instead nga ang proper unta Pedroso kabaktulan Bailo
di man lagi mo sumada ngadto sa PBCM, sumala siyang mga pag-asoy, so iyang girambol gihimong Pedroso, baylo kabaktulan mabilin. Mura ni siya og nakaawat ba sa swertris ba bradron nga sugal? Rambol bitaw ug sa pangmata nga sugal karon. Ato ning tan-aon kay iyaman ning pagpatuo-tuo. Unya karon sa atong nakita nga ang SLGC, ang Seal of the Living God Church, the only church the Lord will save. Pagkabasahon ang Biblia, brethren, kinsa man ang Lord? Unya, kinsa man ang original sa pulo nga church sa English, sa Cebuano nga Biblia gitawag og iglesia. Okay, Reb, magisgot ta og Lord or Ginoo sa Biblia kung atong ibiblikal ang mo tubag ni anak nga katumanan sa Ginoo mo atong Ginoong Hesukristo. So basahon ako ang prueba dinhi sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 giingon sa pagpahayag sa Biblia, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo ug gusto kamo kay mauman kana ako. Busa kun atong i-trace up sa Biblia kung kinsa ang Ginoo, kinsa nag-angkon sa Ginoo mo atong Ginoong Hesukristo. Unya, kung si Kristo mao man ang Ginoo, nag-ingon mas Pedro Subaylo, ang SLGC, Council of the Living God Church, the only church the Lord will save. Ang maulamang daw nga iglesia nga gitawag og church or SLGC, Council of the Living God Church, ang Ginoo mao ang muluwas sa Biblia, ang Ginoo mao si Kristo. Si Kristo ba'y nagtukod sa Seal of the Living God Church, Badron? Dili Reverend, basta di mo sumada ning mga asoy-asoy ni Pedroso lagi nga ang SLGC more pagaluwason sa Ginoo kay ang Ginoo nga mao si Kristo ang iyang luwason katong iyang gitukod nga tinuod nga iglesia. Gawas pa sa iyang baba mismo nagtug-an pinagi sa paghatag niya kung dunay mamembro pinagi sa leaflets or gitawag og certificate of life membership, Bradron. Tinuod ka na, og ang prueba nga ang pagaluwason sa Ginoo ang Ginoo mao si Kristo katong iyang tinukod maong iglesia dili Seal of the Living God Church. Ang ato manggong gisusi kay hinambog man siya nga mo ng iglesia ang pagaluwason, di tan-aw na to nga kinsa di ay ng original nga naglitok og church or iglesia sa Biblia, matupan nimo si Kristo hain ang prueba niya na, Bradron. Okay, Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 Reverend matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa English na I will build. And I will see also unto thee thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Nakita mo na, si Kristo nag-ingon, I will build my church. Na karon, ang church nga gibuild ni Kristo o gitukod ni Kristo nga iglesia or church, mulutaw ba ang pangalan Seal of the Living God Church ba doon? Dili Reverend kay ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo ni matod pa niya I will build my church, sa katawagan niya na tawagon man na og Church of Christ or iglesia ni Kristo sumala sa pahayag ni Pablo dinhi sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16. Pag pangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo, the churches of Christ, nangumusta kaninyo. Busa di gyud mo sumada sa kung sao na tog pagpailin-ilin nga tanaw na tog nabigi gamay gyud nga tipik na lang nga matinuod ang iyang istorya nga the only church the Lord will save ang SLGC dili tungod kay ang pagaluwason sa Ginoo nga ang Ginoo mao si Kristo sumala sa Biblia katong gitukod niya nga church sa katawagan churches or Church of Christ. Dili de Church of Pedroso. Dili. Kitaon mo kay kanang paghisgot og luwason bradon, wala man pa nato mabasa sa Biblia. Ang atong gikutlo ang era mang rason. Pero pag pamatuod niya na si Apostol Pablo mo ay nagpahayag nga si Kristo mauman ang manluluwas pero ang luwason ang iglesia. Mao ni ang pamatuod sa ikaduhang hugna nga pagpamatuod sa ilang panahon, Bradron. Labahin man sa pamatuod sa tulo ka dakong panahon, una nga panahon, si Hiuba o Konyawe. Ikaduha nga panahon, mao nga atong Ginoong Kristo. Ikatulong hugna nga panahon sa pagpamatuod diri sa Espiritu Santo nga natuman sa dapit sa atong magtutudlo nga ang pagtulunan, PBCM, nga gikawat ni Pedroso baylo ang maungalan, iyaman daw kuno na nga ngalan kay
ipabarog daw ni Master ang tinuod daw kuno nga PBCM. Tao man day kuno ng PBCM. Pag humada pa, iya raman day girikanan mao ang nagdalaan ng aplido. Tiyaw mo na, gisulo-sulo lang niya sa ilang pagpahayag sa pamilya lang yun nila, bradron. Tinood ka. Nakaron. Hain ang priba sa Biblia, bradron, nga si Apostol Pablo nagpamatod nga si Kristo manluluwas, pero ang iglesia sa panahon kang Kristo mo ay gitudlo diri nga luwason nga nakasulat sa Biblia, dili ka nang ngilad sa katarungan nga si Pedroso Bailo ang the only church the Lord will save ang SLJC daw. Okay niya, prueba sa pahayag ni Pablo Riveren nga ang Ginoo mo mas Kristo ang iyang lawason mao gid ang iglesia. Niya sa Episo kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto 23 gingon, kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana ingon nga si ingon sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas og siya mao ang manluluwas niini. Nakita nato mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw nga ang Kristo ulo sa iglesia og siya mao ang manluluwas niini. Dili nang iglesia pod karon nga nagapanglutaw. Kini ang gisgutan natong iglesia, ang original nga iglesia nga gitukod ni Kristo nagsugod sa Jerusalem. Nakaron, pero kung doon na may giingon nga ang gipakita dinhi sa maong basahon o kibali mabasa man gud, pwede pug igno na tog basahon, bradron, kini gitawag og Certificate of Life Membership nga nag-ingon, the Seal of the Living God Church is LGC Incorporated, the only church the Lord will save. Nga naman nga kinsa may muluwas ni ana nga Ginoo, nga ang Ginoo mao man si Kristo. Wa ba mo attempt si Pedro Sobradron nga nagpaka-Ginoo o nagpaka-Kristo? Kay kung makita nato nga si Pedro nagpamatod nga siya si Kristo, di mo lutaw, mugula karon nga siya di ang Ginoo, nga maoy manluluwas ni ining gitawag og SLJC kon Cell of the Living God Church. Okay, Red, kini si Pedroso Reverend during gisugo ni Master sa pagmisyon, iabot ni siya dito sa grupo ni Pilimon Riambonanza. Mismo si Pilimon Riambonanza iyang giduulan ni ini. Dito sa dapit sa Dapitan. kay naman ang iyang pagtulunan nga gitukod, brother, no? Nga gitawag og Kingdom of God. Founder si Pilimon Riambonanza. So pag-abot dito ni Pedroso Reverend kang Pilimon, gi-confirm ni Pilimon mismo nga kini dahil si Pedroso nag-claim nga siya mao si Kristo. Ya karon, agi priba o pamatuod niya na, brother, para dili mahatagan og pag huna-huna o panghuna-huna sa mga tao nga kini nga mga ministro sa PBCM matumuon gini abi kay nibulag nagtukod naglain ila na dayong buhat-buhatan og bisag unsang istorya bisag wala ana si Pedroso mag-angkon. Okay, haron nga ang mga naminaw mapuwas ilang una nga basi nagtumo-tumo tani atong ibabati. Mga dokumentative nga tuwa na ipruy bagyod nga kini si Pedroso Bailo nag-claim nga siya si Kristo. Mao di ay nga matod pa niya ang iyang gitukod nga Seal of the Living God Church, moral luwason sa Ginoo, nga sa Biblia ang Ginoo si Kristo man nagpaka-Kristo dahil ni siya, si Pedroso Bailo. Tanawa. Atong paminawon, ang tingog nga gi-confirm mismo ni Pilimon Undok Riambonanza, ang founder sa Kingdom of God. Nya. Ito lang atong oil gikan sa Puerto Rico, sa Caribbean Sea. Ito ang tala sa South America. Kaya may oxygen na oxidizer mo na oxygen. Oxidize mo na, sunog mo na. May labing sikreto nga kung itudlo ka ninyo. Wala niya sa mga pastor. Bida ka nang naang sa paglihon niyo. Wala ka ni.
wala kaning kalaman dito man ko. Makato man ko din sa ilaw. Kaya hindi naman ko dito yung Pedroso. Kaya si Pedroso nagpilim man itong siya si Kristo. Kaya si Pedroso nagpilim man itong siya si Kristo. Kung iyang kauban mo po si Juan po nga lang iyang kauban. So confirm Reverend no? Wa kita magtumo-tumo tungod kay gi-confirm gyud ni Pilimon Riambonanza nga si Pedroso sa pag-adto dito sa dapitan nag-claim diay siya nga siya maos Kristo. Oh, tanawa mga kaigsunan, mga mahal na mong tigpaminaw, kamo nga napatuo ni Pedroso, mutuo mo nga siya mos Kristo. Pagka gitawag og hungaw kaayo ang inyong mga pagpanabot sa salabutan, no? May pay ligid nga muhungaw. Kay kanang ligid nga muhungaw, nabuthan, pabutangan raman na og hangin para mobalik na doon. Pero kung namos pagtulunan nga hungaw, unya nag-ingon nga ang Ginoo mo'y muluwas, unya ang manluluwas na ninyo, maoro po si Pedroso, pagka og sa naglakaw pa ka unya sige ka lang kapangdol tawgon kag pagkadanghaga gini mo. Ha? Nakaron unsay priba nga si Pilimon naadtuan gyud ni Pedroso mga kaygalaan, mga tigpaminaw. Tungkol mismo kini si Pilimon Riambonanza nga nagpamatod nga si Pedroso nag-claim nga siya si Hesukristo. Niila po ni siya sa among magtutulo priba nga na walihan ni siya. Niila siya nga si Master daw kuno. Iyang tatay, unya iyang giila nga kini Espiritu Santo sumala sa iyang pamatod. Nganong amo ning gidala labi na sa mga membro nga nasakop sa the Kingdom of God para ipakita nga nakaabot gyud di ay ang inyong gitawag og Tatay Pilimon unya nadugay gitawag po nilang mahal nga hari Pilimon o Riambonanza kay kanang o midul ni man na niya nga gitawag og undok. Nakaundok po siya mga tao og ato sang pa mation bradon ang priba nga tungod sa iyang kasayuran sa pag-adto ni Pedroso lamang kinis Pedroso nagpabuang-buang na daan nga nag-claim nga siya si Kristo nga nakaabot gyud si Pilimon Riambonanza kay iya man gi-declare og iyang giingon man gani nga ang atong magtutulo iya ning tatay o mauni ang Espiritu Santo. Okay, Reb, atong paminaw ng tingog ni Pilimon Riambonanza niya. Because dito dito sa San Antonio, Mahal, dito ako nakita ang ating pumunta sa kampang pagpapagod ng pag-inig kay bisultihan ako. Nagdunal ako isbubuhay kasi kataro akong pagkaon na kamasin tayo na ang kanal na pusas sa Espiritu. Mahal na, wala ako nalapon sa mga ganito. Kaya ang aking pagkaon nahulog sa aking buo. Nahulog siya. Nagkalamay ng katawan. Pumamagin kay ang taong manako, kana, kapag ato nilang istoryaso ng buhayo, kana mo ng ako ng patayo. Siya mo ng ako. Pero, ang ating tulad-ana, master, mananunguhan ako ang mga tao, tubuot yun. Sa Pilipinas, bukan sa maka-buli-buli suga na ayaw ng kami ang pagsasalong ng pagkama ng tao. Kaya ang sabi, na kanada yung tao, ang proses pagtutubo sa Diyos. Ang pinagkalunay. Kung nakagputan mo ng pagkakaroon, kung sino kayo kamalan, kaya ang pinagbalin sa aming una, sa balagulin, asa ng nakunan. Kung sino pagkakaroon, ang baon ang balagulin ng kagawin ng kami, may gusto
Okay, no? Mhm. Nadungog nato nga ang ayaw kuno palabihin ninyo pagtamay kanang tao nga iya daw kunong gipangita kay mao daw na ang nasudlan sa espiritu sa Dios mo na iyang giingon. Iyang gitawag og tatay, Oo. kay mao kuno na ang iyang tatay nga dugay na kuno niyang gipangita, Reverend, unya iyang gi-mention ang ngalan ni Master Tomas J. Sr. pero walang kuno siya mo tatay, ang tahod lang kuno niya Master. Oh. Na nakita nato nga mo na priba nga nakaabot gid siya sa dapit sa pagtulon ang PBCM. Nakaron ang naka-problema pod nga nag-ila siya og Espiritu Santo si Master nadugay nangatake po ng iyang mga membro bradon. Hasta pod siya ba? Mura sa kang Pedro gyapon ba? Nga niila siya nga si Master may katumanan sa Espiritu Santo pero nadugay nagtukod siya og iyang Cell of the Living God Church. Unya sa pagmisyon na niya dito ang Pilimon Riambonanza nag-claim siya si Kristo. Kining gimisyonan ni Pedroso nga mao si Pilimon Riambonanza nga founder sa The Kingdom of God diri sa Dapitan Bradron. Kini ba pod siya aduna ba po iyang gi-claim sa iyang kaugalingon og unsa si Pilimon Riambonanza Bradron? Aduna, Reverend, o kini si Pedroso nga nag-claim og Kristo sumala sa pahayag ni Pilimon, kini pod si Pilimon sumala pod sa pagpahayag sa iyang mga ginsakpan, nag-claim pod ni mao day pod kini ang Kristo pod ay. Sa ato pa nag-abot din puros nag-angkog Kristo. Si Pilimon Riambonanza gipamatudan sa iyang mga taong Kristo og si Pedroso pod gipamatudan pod ni Pilimon nga nag-claim pod og Kristo. Atong paminawon ang tingog sa pamatuod nga si Pilimon Riambonanza mao daw ang Kristo. Nga mao si Genito Yabo. Iya maning right hand ni Pilimon Riambonanza. Ni atong paminawon, Reb. Kung akong direksoon ninyo pagsulti, daghan man yung nag-amto niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga ni Pilimon o Riambonanza. Kung sa rason ni Genito Yabo Bradron nga makipagkaluha gani ni siya ni Pilimon Riambonanza. Atong balikan gani ang pahayag, Reb, para maklaro. Kung akong direksoon ninyo pagsulti, daghan man yung nag-amto niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga ni Pilimon o Riambonanza. O di klaro, mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw, nga kung ditsohon gyud kuno kay daghan man kunong nag-angkon og kinilaging Kristo, hasta na lugar sa Pedroso, o kinsa pa katong uban, pero sa tinuod lang kuno nga Kristo, mao daw si ilang mahal nga hari, nga si Pilimon Riambonanza. Mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw, labi na kining inyong gikabuangan nga inyong gituhan, labi na diri na mo sa PBCM nga si Pedroso nangawat sa ngalan. Unya ni balhin mo kay abi ninyo, iya man din ni ngalan ning PBCM. Pedroso, Bailo, kabaktulan mabilin. Sa tinuod lang, kanang PBCM kung ingon anaon man day paghubad. Kanang sa Tagalog, kung sa English, ABCD, EFG, unya ang katapusan nga litra G as in zebra. Sa Tagalog na o sa Cebuano, ingno naman nag kanang ABCDE, ingno naman nag abakadai. Kanang CD ay katumbas na nga ka. Isa ato pa, kung butangan na to nagmeaning, o niya ni Pedroso, bantay, kay, kawatan. Or mangawat. Kawatan. Mangawat. Na, munang PBC, Pedroso, bantay, kay mangawat. Tanawa. Usay gikawat. Ang ngalang PBC, ngalan kuno na niya, ayaw gyud mig kabuangi Pedroso ang mga ministro sa PBCM. Unya, nganong dili pwede, nagkuha-kuha kag mga sita sa PBCM usa sa imong gipangpudyo tinhi ang ikaduhang Timoteo 2:19
ug ang Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Pero sa nakita nato, nagpatuo ka nga si Kristo. Sa atong kapanahonan, bradron, nganong nag-ingunta nga nabayan sa tulo kadakong panahon sa pagpangalagad, bradron? Musalir ba ang pagpangangkon ni Pedroso nga siya si Kristo? Musalir ba ang pagpangangkon ni Pilimon Riambonanza nga siya si Hesus Kristo? Sa atong kapanahonan karon Reverend, ug atong ibasis Biblia, di gid mo saler si Pedroso baylo nga nag-angkon nga siya si Kristo o si Pilimon Undok Riambonanza, di gyapon mo saler sa iyang pag-angkon nga siya si Kristo. Kay sa Biblia wa na may Kristo gud nga mobalik. May Pedroso nga motunga lugar o siya mas Oo, og siya man galing si Kristo, tugutan ta, di gid mo sumada kay wa gay pagbalik na og Kristo nga mao si Pedroso, wa na pagbalik na og Kristo nga mao si Pilimon. Ay basahon na kung pribas Biblia. Niyatay Biblia Reverend nga gitawag ang buhing pulong. Ani ko mubasa sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 39 gingon sa pagpahayag sa Biblia. Sultihan ko kamo, pahayag ni sa matuod nga Kristo. Katong nagtukod og iglesia, ang gitawag iglesia ni Kristo. Sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Pahayag ni Kristo ngadto ang mga tinunan di na siya makita kuno pag-usab. Pero namay tungha, dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Mao niya ang pahayag sa Biblia nga mismo ang Ginoong Hesukristo mo'y nagsulti Reverend nga dili na siya makita kay duna di ay pagadawaton di ay kadtong gipadala niya gikan sa Dios. Nakaron, tanawa ha, matinaw sa gibasa ni Brad Ronnie. Sultian ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Katong gikan sa Dios nga iyang gipadala mo to'y dawaton hinungdan nga siya matod pa sa atong nabasa nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Nanganong namas Pilimon Riambonanza, anong namas Pedroso baylo. Nakaron, kinsa ba di ay ang iyang gipadala bradron nga mo'y hinungdan nga dili na siya makita pa pag-usab? Wala lain Reverend ang Espiritu Santo. Basahon ako ang prueba din sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26 ingon ini. Apan inig-abot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa Amahan, kini siya mao ang magahimog panghimatod mahitungod kanako. Oy di matinaw nga ang gipadala ni Kristo mao ang Espiritu Santo nga gikan sa Amahan nga sa atong nabasa hangtod dawat na kamo sa akong gipadala nga gikan sa Dios. Kay dili na kamo makakita kanako pag-usab kaysa man ang Amahan nga diin dito gikan ang iyang gipadala nga mong Espiritu Santo bradron. Yawa na bradron. Dili kay sa Biblia ang Amahan mao na si Jehova, sumala nga atong mabasa sa Isaiah sa iyang kapitulo 64 bersikulo 8. Atong mabasa ingon niini Reverend sa pagpahayag, apan karon o Jehova ikaw mao ang among Amahan. Unya ang Amahan mao si Jehova, kining Jehova ngalan gini sa Amahan, sumala sa 42:8 sa Isaias. Gihapon ako pagabasahon ang priba matud pa dinhi, ako mao si Jehova, kini mao ang akong ngalan. Busa ang Espiritu Santo day mao ang hinungdan nga dili na makita pa pag-usab. Wala ba na nagkasungi ang imong doktrina Pedroso? Nibiya ka sa PBC nga nagdoktrina sa Espiritu Santo. Doktrina sa Espiritu Santo nga dili na makita si Kristo kay ang atubangon sa tao ang gipadala na ni Kristo nga Espiritu Santo. Nibuwag ka kay nagtukod kag imuha, ikaw mo day Kristo diha lugar sa ato pa kay sa claim sa pagtulon ang PBC o sa mga ministro si Master man ang Espiritu Santo. Ikaw lugar si Kristo nga nagsaad ni Master. Unya si Pilimon pod lugar ang Kristo nga nagsaad sa kang Master. Unya anong nagpamembro pa man ka? Nga ikaw may nagsaad sa Espiritu Santo nga mao si Master. Kung nauna aragunag naunsa na ng inyong salabutan diya na. Na karon kay dawaton man ni ang gipadala ni Kristo hinungdan nga kining gipadala nga maong Espiritu Santo gikan ni sa Dios o gikan sa Amahan
mo hinungdan nga kini mao idawaton kay dili na siya makita papag-usab. Unsa man ning Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo mo hinungdan nga dili na siya makita papag-usab, brethren? Kining Espiritu Santo rin nga gipadala ni Kristo gikan sa amahan kapuli kini niya sumala pod sa pagpahayag pod sa atong Ginoong Hesukristo. At Biblia ang pulong sa Dios ani ko mabasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ang pagprueba nga kining Espiritu Santo kapuli kini sa Kristo niya. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, pahayag kini ni Ginoong Hesus. Apan kung makagika na ako, ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, nga mao ang ipadala sa amahan, puli ka na ako. Bisa diha lang pagbasa, matinaw kayo, kining Espiritu Santo, kapuli kini sa atong Ginoong Hesukristo. Oh, di nakita na ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Mo nang gingon ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod mo dawat kamo sa akong gipadala nga gikan sa Dios. Nga ang gipadala maong Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo puli kang Kristo. Nakaron, atod pa ni Pedro brethren, nga kana daw PBCM ngalan daw na niya Pedroso Baylo Kabaktulan Mabilin. Samtang ang tinuod niya na Philippine, ang P nagrepresent sa Philippine. Ang B nagrepresent sa Benevolent. Dili kay ang P, Pedroso, o niya ang B, Baylo. Ang C nagrepresent sa Christian. Dili kay Kabaktulan. Ang M nagrepresent sa sistema nga gitawag og missionary. Unya dili kay mabilin apelyido o middle name sa iyang amahan. Iyang pangutana, brethren. Anong dili pwede nga walaon ang PBCM sa hona-hona ni Pedroso? Doon na ba'y mutubag ni brethren? Aduna Rebren, o kang mutubag ini, usa ka membro pod sa PBCM nga mao si Pacomio Pasayon. Nga taga-Binitinan, sakop sa lungsod sa Balingasag, Misamis Oriental, kay ang Binitinan, Barangay man, brethren. Tinood ka na. Niya, nakapatik kini Rebren, ining basahon nga gitawag mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ani ko mubasa sa pahina 36 sa mga topic mahitungod sa pagsaysay ni Pacomio o conversation ni Pacomio sa atong magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Nabasahon ako, sugod ko sa ngalan sa atong pagtulunan, dili pa ni maoy tinuod kay maalisdan pa ni. Katulugang pagtulunan, brethren, nga maalisdan pa, dili pa dayto mo'y tinuod. Kadong Philippine Benevolent Missionaries Society o kon PBMS. Moto ang ingon ni Master nga dili pa mao ang tinuod. Matud pa dinhi. Unsa man di ang ngalan aning pagtulunan nung kun dili pa man ni ang tinuod pangutana ni Pacomio. Mahibaluan ka unya nimo tubag ni Master kung imo na unya ning makita pagsulti dayon kay mao na unya kini ang ngalan nga atong iparehistro sa pangagamhanan. Og usa ka gabi niya na nakita ni Pacomio sa iyang paghangad didto sa kalangitan ang pangalan nga giingon ni Manong nga mao na ang tinuod nga ngalan sa pagtulunan nga iparehistro sa pangagamhanan og miadto gilayon siya si Pacomio ni Manong aron sa pagtug-an sa iyang nakita. Nung ako nang nakita ang ngalan nga nahisulat sa kalangitan, ginamit ang mga bituon sa pagpurma sa mga litra, mahinangupon nga pagtug-an ni Pacomio ngadto kang Manong or Master. Unsa man nga ngalan ang imong nakita? Pangutanan ni Manong, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, His Holiness Master Tomas D. Eugenio, Supreme President and Founder, matod pa ni Pacomio. Og kay imo namang nakita, mao na kana ang akong giingon nga ato na kanang iparehistro sa pangagamhanan kay mao na kana ang tinuod nga pangalan sa atong pundok diha sa Espiritu Santo ang PBCM. Pahayag ni Master ngadto kang Pacomio. Og kini giparehistro ni Master sa Securities and Exchange Commission, pinasubay sa mga papilis nga gihikay ni Attorney Francisco Rojas, og kini naaprubahan niya kaniadtong Agosto 12, 1971 sa numero 45013
nining tungora si manong gitahod na og master. Nakita nato mga mahal nga tigpaminaw makigsunan nga sa tinud lang nga pagsubay brethren. Kita nga mga ministro sa PBC wala ta suhuli. Tinuod ka na. Lahi sa ubang mga pastor nga nagdawat silang sweldo. Ha? Pero ang mga ministro apil pagani pagbayad sa radyo brethren. Kay ang ato ang gikuha ug ang atong mga pagpamatod diha sa atong mga dila mao nga nagtuo ta dili tungod kay giswelduan o gisuhulan ta. Busa si Pacomio Pasayon, siya ang nakakita sa marka o litra sa PBCM nga ang ngalan sa una PB Iskon Philippine Benevolent Missionary Society Incorporated. Ingos master nga dili pa daw na mao ang maong pangalan. Kay moabot pa nga malisdan og makita na ni Pacomio daw Pasayon mo na ang tinuod. Gipangutana siya ni master kay manong pamay iyang tawag, unsa man day ngalan niya na manong og dili pa man ni mao kining ngalan kay di pa man day ni mo itinod nga ngalan sa atong pundok. Ingon si master daw nga makita raon niya na nimo. Pero takulahaw lamang nga niadto daw tungura bulanon sa pagtan-aw niya sa bituon, mga bituon kay namituon man ang kalangitan, siya ra po'y nakakita. Iya daw nakita ang litra o ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated dito sa kalangitan, apil ang ngalan ni master dito lugar. Unya, ni report siya kang master, iyang gituganan nga nakita na niya, unya, gisulti niya kang master, ingon din si master nga, mo na ang tinuod, o mo na akong gingon, nga kung makita nimo, ato na nang iparehistro. O siya nakita nga ngalan dito, brother? Ang nakita ni Pacomio sa kalangitan mo tong Philippine Benevolent Christian Missionaries. Dili kay? Dili ka katong Seal of the Living God Church. Nga ang PBCM, Ang PBCM giotro ni Pedroso Bailo, gihimong Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. Una si master mo atong paminawan sa asoy, ang PBCM mao na ang matuod. Pero kung si Pedroso mo inyong paminawan, adili ang PBCM mo tinuod kang tinuod daw nga PBCM Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. na kita mo na mga kaigsonan, ang ngalan nga PBCM, mutuo man kamo sa dili, testimonyo na sa nakakita nga mao si Pacomio Pasayon nga taga Binitinan. Nga naman, kay tungod kay ang Biblia nagpamatuod sa Ecclesiastes 1:9, sa Biblia nga gitawag og Tyndale translation nga the book. Nagingon sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Doon na di ay nga hitabo sa unang kapanahonan nga mahitabo gyapon og si master nagdeklara niya na nga sa iyang pag-ibanghilyo nga kana daw Ecclesiastes 1:9 tinuod daw na karon sa panahon kang Kristo ang iyang pagtulunan iglesia gitawag sa lain pud nga iglesia sa panganay katubang iglesia nga gitukod ni Kristo ingon ba pud nga napatik o nasulat dito sa langit brethren? Tinawag nga napatik po sa langit, busas takdo, gyud ang Ecclesiastes 1:9 nga pirming kutloon po ni Master Reverend nga kanang Ecclesiastes 1:9 ang namaw kaniadto mamaw pag-usab matud pa niya husto na. Tungod kay ang iglesia nasulat po na dito sa langit. Basahan ako niya tay Biblia ang unang hubad sa King James Version Rev, ang ilana niini ang pinadayag tawgog bugna, unya ang Santiago tawgog Hakubo. Basahan ako ang Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 22 ngadto sa 23 gingon sa pagpahayag. Apan nahiabot kamo sa bukid sa Sion, og sa lungsod sa Dios nga buhi ang langit nun nga Jerusalem, og sa dili maisip nga panon sa mga manulunda. Ngadto sa tibok nga katilingban og iglesia sa mga panganay, nga nahisulat na sa langit, og sa Dios ang maghukom sa tanan og sa mga espiritu sa mga taong matarong nga gihingpit. Kini ding iglesia gitawag mo pud ni iglesias mga panganay reverend mao ning gitukod ni Kristo nahisulat pud diay ning ngalana didto sa kalangitan. Di nakita nato matud pa ni Apostol Pablo niya buangon nato si Apostol Pablo sa iyang pamatuod. Usa sama sa kang Pacomio Pasayon nga ang nakakita niya na siya mismo yang nakita nga ang mga bituon nagporma ni anang maong litra sa ngalan sa pagtulunan
nga gipasakupan karon niining inyong gipamatian nga mga ministro sa PBCM. O kung magisgot ang kamaturan mo padeg din sa yuta mo gitib mao bitaw nga sa pagtukod ni master sa PBMS siya dili pa nimoy mao kay kung makita naon niya ni Pacomio Pasayon ipa-report kay mao na ang tinod nga ngalan sa pagtulon ang PBCM mandi ay na dayon mao na daw na ang iparehistro. Ang Biblia ba nagpamatuod bradron nga ang kamaturan dinhi mugitib sa yuta pero ang kamaturan pod moabot ngadto sa langit bradron mao nang atong nakita nga ang iglesia sa panganay o iglesia ni Kristo nasulat dito sa langit ug ang PBCM pod nasulat mo dito sa langit dili kay Pedro Bailo kabaktulan mabilin. Yes, tinawad ka na. Og magiskot ng kamatuoran, Reverend, mugitib ginis yuta. Og ang kamatuoran, abot po din ngadto sa langit. Basaw na ko ang prueba din sa Salmo, sa yung kapitulo 85, versikulo 11. Ingon niya nga itong mabasa. Ang kamatuoran, mugitib, gikan sa yuta. Og ang pagkamatarong magasudong gikan sa langit. Busa ang kamatuoran, sumala sa itong nabasa, mugitib, gikan sa yuta. O kining kamatuoran nga mugitib sa yuta, abot gyapon ngadto sa langit ang iyang pagpadayag sa kamatuoran ini o ang iyang pagkakamatuoran. 108 nga kapitulo sa Salmo Reverend basahon ko sa bersikulo 4 gingon. Kaya ang imong mahigugmaong kalulot dako man ibabaw sa kalangitan ug ang imong kamatuoran katong ligitib sa yuta, ang kamatuoran ang imong kamatuoran nagaabot ngadto sa mga langit. Busa mo na dili kay ang SLGC makita dito sa langit. Dili kay ang SLGC mo'y luwason sa Ginoo. Dili kay ang Ginoo mao si Pedro Bailo. Pagka baligtad sa nakasulat sa Biblia karon mao nga ang Espiritu Santo ang pagtulon ang PBCM nga nadya ang litra nga Christian mao din na ang nakapatik na sa langit o nganong ang Espiritu Santo puli kang Kristo. Unya ang wali mo to nga Kristo. Mo nang dili nami nagwali og Hesukristo. Wali na sa puli ni Kristo nga mong Espiritu Santo nga natuman sa among magtutudlo. May priba ba bradron nga mismo ang mga tinun-an ni Kristo nagpamatuod nga ang wali nga Kristo dili sila atong pasultiyon ang mga kaatbang nato bradron. Ginoon. Kay moingon man na sila nagtumo-tumo kay kung tumo-tumo ni si Apostol Pablo nang nagtumo-tumo ni Bradron. At tinood ka na. May statement ba si Apostol Pablo nga ang wali nga Kristo mawala pa kini kay dili pa mao ang kahingpitan pulihan pa na Bradron kanang sistema sa wali? Aduna statement si Pablo nga atong gihimong basyanan sa atong panahon nganong wa ta magwalig Kristo kay si Pablo mo nag-explicar kining pagwalis maing balikan mahitungod kang Kristo mawala ni kay dili pa maong kahingpitan. Yata Biblia nga Katoliko Reverend maing balita nga Biblia ang Katoliko nga hiligay nun. Doon ay pagtambayayon gyapon inis mga Protestante o Katoliko nga eskala sa Biblia. Ari ko mabasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto, kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 matod pa dinhi nga atong mabasa. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Nag-explikar si Pablo Reverend nga doon na sila giwali na. Nagwali sila sang pulong sang Dios pero matod pa niya, dili pa to mao ang himpit ug katoy mawala kanang taliwan. Inig abot sa kahingpitan. Nahayon ba gipahinungod? Ang ilang giwali nga pulong sang Dios pero matod pa ni Pablo, dili hingpit ug katoy mawala, inig abot sa kahingpitan. Unsang matanga to nga pagwali sa pulong sa Dios? Oo, pagwali kini mahitungod kang Kristo. Si Pablo gyapon atong kuag pahayag dinhi sa iyang sulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 maura gyapon nga Biblia Reverend, Biblia ang Katoliko nga hiligay nun, gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero dili hingpit ug katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Oh, di mawala ang Kristo. Dito nga ka Pedroso, dito nga Pos Pilimon, rembunan siya nga nagpaka-Kristo. Oh, di nakita nato. Nabusa kay ang puli na mauman ang Espiritu Santo mo nang may mga taong gitag na sa unang Pedro 1:12, mga tao nga magwali sa balita sa Espiritu Santo, natuman na sa mga ministro sa PBCM. Gani, ang Espiritu Santo nga wali, mo na ang timbre o patik para sa kaluwasan. Ay ng pray ba, Bradron? Okay, ni ang prueba sa Episo, pahayag ni Apostol nga si Pablo, kapitulo 1, versikulo 13, Reverend ang akong pagbasa. Matod pa din nga atong matagad sa balaang kasulatan, pinagi kaniya,
kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang timbre, mao ang Espiritu Santo, mao po nang iwali para na sa pagluwas. O kanang timbriha, kinahanglan kung naa ka niya na, magbiya pugkas pagkadautan, ug mo na ang malig-on nga patukuranan. Hain ang priba, brethren. Basahon ako rin ang prueba dinis ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9. Usa ra ba nga sitas mo usa nga sitas 2:19. 2:19. Usa nga sitas kining gikawat ni Pedroso ni. Niya, basahon ako sa ikaduhang Timoteo. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin. Matud pa dinhi sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon. Nabasa ta na ang timbre, Espiritu Santo. Ang Ginoo nakailas mga iya ug ang matag usa nga nagapangalia sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. O di sa ato pa ang timbre, mao ang Espiritu Santo, mo nang malig-on nga patukuranan nga timbre. Pero sa ubang hubad gawas nga ang Espiritu Santo ingon nga timbre, brethren. Sa uban namang hubad nga Biblia, gawas nga timbre, unsa pa ang nahimong ingon nga timbre nga kaligunan. Ang pagkakristohanon ingon po na nga timbre kaligunan ug ilhanan sa Dios sa iyang mga tao. Niya sa mao gyapon ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 reveran, pero ang Biblia nga kung gamiton sa pagbasa ang buhing pulong gingon. Apan ang kamaturan sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato og walay makatay og niini usa ka bato usa kini ka bato nga patukuranan uban niining nahasulat nga mga pulong ang Dios nasayod kung kinsa kadtong mga tinuod nga iya ug ang tawo nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayud magbuhat sa mga daotang butang. So di nakita nato mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw nga kung basaw nato sa ubang hubad nga Biblia kanang gitaw